Children of God, mga anak sa Diyos. Daghang Catholic exorcists nag-awhag sa mga ginikanan nga panalanginan ang ilang mga anak matag higayon nga mulakaw sila gikan sa balay. Dili kini usa ka maingon ta official exorcism, kundi usa ka yano apan lawom nga buhat sa pagtuo. Kasagaran igo na ang paghimo sa timaan sa krus sa agtang sa bata o pag-ingon, panalanginan ka sa Ginoo ug bantayan ka. God bless you. Gipahimangno kini sa mga exorcists nga mga ginikanan adunay spiritual responsibility sa ilang pamilya ug ang ilang pagampo adunay dako gajud nga bili. Kini nga panalangin nagpahinumdom sa mga anak nga wala pod sila mag-inusara sa ilang pagbiyahe o sa ilang mga himuong buluhaton. Dili ni usa ka anting-anting o usa ka magic nga automatic nga mupugong sa tanang kadautan. Apan hinuon kini usa ka timaan sa pagsalig nga ang Dios mao ang mag-uban o magpanalipod kanila. Sa kalibutan nga daghang mga pagsulay o daghang tangkalibog nga masinati, ang panalangin sa ginikanan usa ka tinubdan sa kalig-on ug kalinaw. Kini usab nagpalig-on sa relasyon sa pamilya o nagdasig sa pag-ampo sulod sa panimalay. Ang yano nga panalangin mahimong usa ka dako kayo nga gasa nga madala sa anak hangtod sa tibuok niyang kinabuhi. Sa Ebanghelyo karong adlaw, nagpadayon si Jesus sa pag-ayo sa mga masakiton ug sa pagpagawas sa mga daotang espiritu. Nakita usab niya ang katawhan nga gikapoy o naglibog sama sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug tungod niini, giingnan niya ang mga tinunan sa pagampo alang sa daghang mamumuo sa anihon. Unsay may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus adunay kaluoy sa mga tao nga nag-antos. Sa Ebanghelyo, wala lamang tan-awan ni Jesus ang pisikal nga sakit sa mga tao. Nakita usab niya ang ilang kahadlok, ang ilang kasubo o espirituhanong kagutom o spiritual hunger. Ang pulong nga gigamit ni San Mateo, nagpasabot nga ang kasing-kasing ni Jesus natandog pag-ayo sa ilang kahintang. Ang gugma ni Kristo dili mabaw kun dili lawom ug personal alang sa matag usa. Sigon pa sa Ebanghelyo, at the sight of the crowds, his heart was moved with pity for them because they were troubled and abandoned like sheep without a shepherd. Matthew 9:36. Sa binisaya nga hubad, sa pagkakita niya sa panon sa katawhan, naluoy siya kanila kay gikapoy og naluya sila sama sa mga karnero nga walay magbalantay. Ang kaluoy day ni Jesus dili kutob sa pagbati lamang. Kini nahimong aksyon pinaagi sa iyang pag-alim o pag-ayo sa sakit, pagpasaylo og paggiya sa mga tao ngadto sa Dios Amahan. Daghan usab karon ang sama sa mga karnero nga walay magbalantay. Adunay naglibog unsaon pagdala ang ilang kinabuhi. Adunay nagantos sa mga depression ug adunay naginusara bisan daghan silang kauban. Gitawag kita ni Jesus nga mahimong instrumento sa iyang kaluoy pinaagi sa pagpaminaw, sa pagdasig, sa pagtabang sa atong isig katao. Usahay ang usa ka maayo nga pulong, usa ka pagampo mahimong dakong kahupayan alang sa uban. Ang tao nga adunay kaluoy mahimong salamin sa kasing-kasing ni Jesus. Si Jesus adunay kaluoy sa mga tao nga nag-antos. Ikaduhang punto, ang matag binunyagan adunay bahin sa pagpaila kang Kristo sa kalibutan. Human makita ni Jesus ang dakong panginahanglan sa katawhan, wala siya ni sulti nga walay paglaom. Noon gitudluan niya ang mga tinunan sa pag-ampo alang sa daghang mamumuo. Ang misyon sa simbahan
Dili trabaho lang sa mga pari o sa mga relihiyoso. Ang matag binunyagan adunay obligasyon sa pagpaila kang Kristo diha sa ilang mga pulong ug sa buhat. Pinaagi sa atong bunyag niambit ta sa talagsaong buhat sa pagpadayag sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Tinuod, daghan ang anihon apan jutay ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa agalon sa anihon aron magpadala siya sa mga mamumuo ngadto sa iyang anihon. Kini nga pagampo nagpabilin nga importante hangtod karon. Daghang lugar ang nanginahanglan og mga pari, mga misyonero, katekista, mga laykong andam sa pag-alagad. Timanan sad nato nga ang tawag sa Ginoo dili limitado sa bokasyon sa pagkapari o pagkarelihiyoso. Gitawag usab ang mga ginikanan nga mahimong unang magtutudlo sa pagtuo sa ilang mga anak. Gitawag ang mga magtutudlo nga mahimong ehemplo sa kamatuoran. Gitawag ang matag Kristiyanos nga mahimong mamumuo sa Ginoo pinaagi sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang matag binunyagan adunay bahin sa pagpaila kang Kristo sa kalibutan. Story time. Nainangutanan nako kung nituo ba si Martin Luther sa exorcism. Ang tubag, yes. Nituo si Martin Luther nga naayawa o demonic influence nga mahimo niini sa kinabuhi sa tao. Sa iyang panahon, gigamit usab ni Martin Luther ang mga pagampo batok sa daotang espiritu o giilan niya ang gahom sa pulong sa Dios. Apan wala niya ipadayon ang ritual sa solemn exorcism sa paagi nga gihuptan o gipalambo sa simbahang Katoliko. Ang Katolikong simbahan adunay official nga ritual sa exorcism nga mahimo lamang sa mga pari nga adunay pagtugot sa obispo ug human sa kining gitawag natog maampingon kaayo nga pagsusi aron dili masayop ang pag-ila tali sa spiritual problem o sa mental problem. Sa daghang mga protestante karon nagkalain-lain ang ilang pagtan-aw sa exorcism. Adunay mga simbahan sa protestante nga wala na nagpractice niini. Samtang adunay mga evangelical o pentecostal nga adunay ilang kaugalingong pamaagi sa gitawag nila nga deliverance ministry. Ang ilang mga pamaagi dili parehas sa official nga ritual sa simbahang Katoliko. Alang sa mga Katoliko, ang exorcism usa ka talagsaon nga ministry nga kinahanglan buhaton uban sa pag-amping, sa pag-ilaog sa awtoridad sa simbahan. Labaw sa tanan, ang ordinaryo nga paagi sa pagpanalipod batok sa dautan, mao gyud ang pagkinabuhi diha sa grasya sa Dios, pinaagi sa pag-ampo, pagsalmot sa mga sakramento ug sa matinud-anong pagkinabuhi. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nagtan-aw sa atong mga kasakit uban sa dakong kaluoy. Gitawag usab kita nga mahimong mamumuo sa iyang anihon. Ayaw hunahunaa nga gamay ra ang imong mahimo. Kay ang usa ka pag-ampo ug usa ka buhat sa gugma adunay dakong epekto sa kinabuhi sa uban. Panalangini ang imong pamilya matag adlaw. Pag-ampo usab alang sa mga pari o alang usab sa mga bukasyon diha sa simbahan. Pag-ampo usab nga ikaw mahimong matinud-anong saksi ni Kristo. Ug labaw sa tanan, ayaw kahadlok sa pag-alagad bisan adunay mga kalisdanan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.